Kaya. Yung ba nangabang, kadali na po. Minus na sali na ni. Way kwarta. Ito nilimpiyuhan, basin na mangabang ba? Buwara ka ba, di-clutching na, di-clutching. Maka-income ka ba? Gusto kita panahon na niya. Bawa na ka na. Pamili ko tag muabang ka ng apoy kahatag tarong abang bagi uban ko. Daon-daan ang piniulit yung apoy kabang. Ulah. Ay, yulit, hindi ka bukas. Limpyo na eh. Guys, ay, gaaway, inahugaw. Boss, may auto na boss. Oh, yan na boss. Tay, nakay pabangal nga ano motor boss. Oh, naa kayo. Pindo ay. Wala kay kanang Clutching o di-clutching. kanang lain nga motor boss. Dagko ba? Unsay mo nakita, mo ra ni available ron. Wala kay kanang piloder ano? Piloder. Ay, di mo kaamaw dia, kita na motor ni diri. Dagko man ganahan. Oh, ayaw diri ato ka sa kwan. Titan. Nya boss, kanang pila may babal man eh. Kani, ingat lawan ni. Gasta na ko ni mo. 290. Eh, Oh. Kana, 300 lang na, adlaw. buti ra 150 boss kay kompleto ko boss. Ano ko requirements? Abi sa kumplito pa ka. Isa ka po ko rin mong kuno, 110. Oh, dyan mo dyan ako kaabang. Nakadama ko requirements boss. FBI, police, ayudita. Dito ko pag-ibig. Naglampa katanan lagi ana, basta 300 din na. Nakani, 280. Ay, sige, reklamo dia. Hindi na bragang yung boss kay. Di lagi pwede kang yun lagi. Mo na kung katakaran ni kabang. Salinga na biya tabiya na biya pikas baryo biya. Ya. Mga urta ko nung bago 150 lang dahil kung 50. Mga bago kay. Pagti kay kung lakol. Mahal kayo ng pizza sa motor niya, abangan 150. Magguba. Sa diot naman kayo boss, 1 hour man ko balik pa dayon. Bisa na lagi. Mahal kayo ng pizza sa motor, boss. Na ako requirements so ay kabalaka. Bayaran ako basta na may damage. Di lang ka, boss. Eh, kali mong nango. Rasi padaga, no? Klaro kayo. Asa yawi. Yawi. Kung pa ganit ko sugot, yawi na noon. Ano kwarta dre? Bayaran ako. Abang ang bata noon mo, eh. Dre. Ay, lagi. Rasi ka padaga, bro. Napot, kadang-kadang abanganan nito, napot na diri. Kana ko ng mga motor ba kayo? Doon kayo mga sinaw ba kayo? Lityo kayo. Kana ko mga pangalan. Igual, kay ito yung walang malimpyo, kay. Wapa ganit. Karo no? Abangan eh, pag-uli, gawa. Ako boss, kung maabang, lityo ako. Ako yung pagkarwas daan. Ayun na lang, boss. Yung mga isali kong nango, boss. Tanto ba, di ka madawas ng kwarta? Di ko madawat ang kwanta mo. Uli lang. Ikaw, tutukan ng paabang, di ka madawas ng kwarta. Uy, kapuslangan yung paabang-abang diya. Ras magigag na mo. Klaro kayo. Kaya salay na ko nga, kumain ko mo drive. Ah, Professional din dapat sini. lagi ni Abang na tagagawan ka. Pwede mo din. Pag-iman rin. Kuba, atong di tayo ng pagtagal. Tutukan paabang, arte kayo sa motor. Ay, nagreklamo niya. Kana mo motor, kumabang ng motor mo eh. Ay, si Kuba ka rin naon. Tudukol Uli lang. motor mo noon. Di ka paabang noon. Ulam, suko mo nung di pa bangon. Kumaguba, nagagay kasun. Mauni mo na. Keep boy. Natawron kapoy eh. Pabangon, di pa bangon, mga masuko. Buot, mas tigiya. Manangon na ron. Ayo. Boss, yan na boss. Boss, paabang motor boss. Oh, Ani? Kita mo. ha? Wait, tingnan, yan ka rin, 300. Ano, di
gas na. Oh, Ay, okay na. okay kayo. Ito na ko sa dagat. Ah, lumba mo sa motor? May lumba mo nito sa kuha ka. Sige mo ilumba niyo kung motor, maawa mo. Dili, dili. Sige. Jujitsu mo ko? Nabangan. Oh, okay salig na ko. So, Patay dududa ako naman ayaw na lang, boss. saan naman sir? Sige, arat-arat mo kadayon. Guba, kabuti, guba na ni guba. Ay, dili, makapabang ka di kay. Sadi ko papang eh. Sula na style ng mga bangay eh. Gigi, mandayon. Bakit mga reaksyon man kung parang magpabang ka di. Asan yung mga bangan eh? Kani kay. Rande adlaw. Okay. O, lagi dayon, di kong sukot ng giyoy. Basi, kabutri, mingon ka, guba, bitaw na. O, anak ka kalit. Ako ilakan siya ni. Kabang ka di kay. Di lang ko, mag-salil gini mo. Maro ikagnaw. Totohanog pa ako. Magita ko kuan, mga bang, kanang, formal dating ba? Ay, saan mo lang? Harasing ka eh. Ano ba ba puro mabang? Ayun na ba, kita na lang ito, tunahan mo, hindi papangano mo din. Saan mo ko say? Tapoin mo. Pabangon mo pa eh. Milit. Abangan eh. Oh, Abang ko. Ganahan ko aning motora. Pili abangan eh. yan din na ma'am. 300. Oh. So ayan daw na ako. Kani fights ni. Kumaw ka drive ma'am? Oo, kama ko. Pili ba 300 no? Yan din, ngadlaw. Sige, fights na. Kuha na ko 5 kaadlaw. 300, 3 times 5. 1.5. Sure ka ma'am? Oo. Fights naman eh. Hugor pa rin ma'am, hugor ma'am. Ay, okay naman na siya. Nya, masagot ka? Buka ako ng may. Down na ba daan rin ma'am? Padaw ka? Daw na lang di kag 3 kaadlaw. Unsa man? Tulog adlaw. Oo, 3 kaadlaw. Fights ra? Pwede lang naman siguro mga 4 lang ma'am. Kasi kanang, sigma eh. Kaya tunover lang nimo ba? Mahuga mo mo. Ay, sikon, gawa. Ano mo eh. Uy, asa naman na? Ako na ka ng pahay mong kuwan. Ang kat mo ka dito, di ka manrapo, mamanta ko. Oh, kaya ako nang gisuwayan ba kung fight pa o okay ba? Ulit ba siya? Kaya mama, hindi ka ni ma'am. Oo, abang ko. Baka ma'am, drive. Clutching naman eh. Oo. May kalulakan. Oh, clutching yun. Ano na naman kalitaw eh? Clutching, hindi na. Kama ma'am, drive. Oo, abang ko try. Oh, ba? Saan mo drive pa ni? Dili. Isa sa... Luwali ka ba? Dili lang kabang pang kumukuhan. Dili lang kumukuhan eh. Mga pang eh. Ano naman? Manyak sa di mo uy. Muyo. Diretso man sa kagka ng sapaw sa kuluyo. Dili ka ba man? Dili ko ay. Ano man? Dili lang kumabang. Ano naman? Dili kumabang kay manyak kay kasanan. Sure, ano yan? Dili lagi kumabang. Uy, ma'am. Dili lagi. Ano